Mayong buntag, mga kaigsuunan, sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Walang asab kanimo. Mga igsuon, yanayari kita sa adlaw nga Miyerkules, sulo sa ikaupat nga semana sa ordinaryong panahon. O karon na maandam kita sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, pangayon ta sa Ginoo mapaubsanon kita mangayo sa iyang kaluoy pasaylo sa ato mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo kaluoy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo. Ginoo kaluoy kami. Ginoo, kaluy kami. Ang absolusyon, kaluoy anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing. O nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong pagigugma kanila. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Busa giingnan ni David si Huwab ug ang mga komandante sa kasundaluhan nga uban kaniya. Atuan ninyo ang tanang banay sa Israel gikan sa Dan ngadto sa Berseba. Ug ipha ang mga tawo aron masayran ko ang gidaghanon sa mga tawo. Unya gisultihan ni Huwab ang hari sa gidaghanon sa mga tawo. May 8,000 kahimsog nga lalaki dito sa Israel nga angay mahimong sundalo ug 5,000 dito sa Huda. Apan nagbasol si David human niya maihap ang katawhan. Kung giingnan ni David ang Ginoo, nakasala ako tungod sa akong gibuhat. Apan pasayloa ako o Ginoo sa akong sala. Sa pagmata ni David sa pagabuntag, gisultihan sa Ginoo ang propeta nga si Gad, nga mananagna ni David. Ingna si David, kini ang giingon sa Ginoo, tulo ka butang ang gitanyag ko kanimo. Pagpilig usa niini, o buhaton ko ang imong mapili. Busa miadto si Gad kang David, o giingna niya si David. Padadaan ko bag tulo ka tuig nga gutom, o tulo ka bulan nga magtago-tago ka sa imong mga kaaway, samtang magluto sila kanimo, o buot ka ba nga may kamatay sa tibuok nasod, sulod sa tulo ka adlaw? Hunahuna akin ni pag-ayo, ug sultihi ako sa itubag ko sa nagsugo kanako. Mitubag si David kang Gad, dako ang akong kaghuol, maayo pa nga silutan kita sa Ginoo, kay maluluyon man siya kaayo, kaysa silutan kita sa tawo. Busa gipadadaan sa Ginoo kamatay ang Israel, gikan sa buntag hangtod sa pagkagabii, ug 7,000 ka tawo ang namatay sulod sa tibuok nasod. Ug sa pagtuyod sa anghel sa iyang kamot ngadto sa Jerusalem aron paglaglag niini, nagbasol ang Ginoo sa kadaot nga nahimo, ug miingon siya sa anghel nga gitugyanan sa paglaglag sa mga tawo, husto na. Dito ang anghel sa Ginoo sa ginikanan ni Arauna ang hibusihanon. Unya miingon si David sa Ginoo sa pagtanaw niya sa anghel nga mipatay sa mga tawo. Nakasala ako, apan walay labot kining ubang Israelita. Naghangyo ako,
nga ako ug ang akong banay lamang maoy siluti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pasayloa ang sayo, nga akong nahimo. Ginoo, pasaylo ako sa Ang sayo, nga akong nahimo. Bulahan siya kansang kalapasan gikuha, kansang sala gitabunan. Bulahan ang tao nga wala pa sa ngilig sala sa Ginoo. Diha sa kansang espiritu walay kadautan. Ginoo, pasayloan sa'yo na akong nahimo. Unya akong gila ang akong sala at ubangan kanimo. Ang akong kasaypanan wala na ako tabuni. Mingon ako, ikumpisal ko ang akong mga kalapasan sa Ginoo. Ug imong gikuha ang kasaypanan sa akong sala. Ginoo, pasayloan sa'yo na akong nahimo. Tungod niini ang tanang tao nga nagatuon nagampo kanimo. Sa panahon sa kagulanan, bisan lawom nga mga tubig mo baha, dili sila makaabot kanako. Ginoo, pasayloan sa'yo na akong nahimo. Ikaw ang akong salipdanan, sa kagulanan imo akong ampingan, sa malipayon nga mga singgit sa kaluwasan, imo akong nagilibutan. Ginoo, pasayloan sa'yo na akong nahimo. Alleluia, alleluia, wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanin. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumalat ni San Marcos. Si Jesus mibiya niyadtong dapita ug mipauli sa Nazaret ngayang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng ipapahulay miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan busa nangutana sila diin man niya hikat-uni kining tanan.
unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. Og miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawa sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot. Niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining kalainan sa pagkahamtong, no, kining ana-anak ang tao sa edad sa rason nga gikumparar kanunay natumadungog nga ang Ginoo mo hatag og komparison o kaning ikumparar dayon niya sa kinaiya sa pagkabata, no, kabantay mo dili man dautan nga tungod kay hamtong na ang tao nga makamauna ang tao mo gamit sa iyang rason o sa iyang kabubuton apan lagi kining childlike, no, aning pagka bata diha sa kinaiya mao gyud ay kanunay niyang iyang ikumparar. Duha na ka pila na ka Domingo nga mao ni sugod pa niya atong Fiesta Senior, atong Domingo nga naghisgot pod og, no, may tungod sa kainomdom mo, no, ang kinaiya sa pagkabata gihapon nga ilaha ang gingharian sa langit, no, katong pagka kabus sa espiritu, no, mao gihapon nga kahulugan diha nga poverty in spirit, nga dili ka self-sufficient, no, importante gaya unta na pero wala gi masubrahan nato ba nga ato-ato na lang maning kamot kinaugalingon nga lagi mawaan itong pagsalig sa Ginoo. So mao po ni ang tema ron sa unang pagbasa ni David nga ang iyang inklinasyon nga mas misalig na sa isang kaugalingong katakos kay diha na nga nakita niya ang iyang kalig-on o no, kaligdong na sa iyang gahom isip hari o sa gingharian nga mahimo na siya makahimo og makaya mahimo na niya ang paggubat tungod sa maayo sa mga sundao iyang katawan nga mga linibuan, no, pero gipahinomduman siya sa Ginoo nga dili gyud maayo gi usab ang iyang gipahimangnuan siya sa Ginoo nga salig sa gahom sa Dios, no, kana ang first reading nato ron. Nilot kining pahinomdom nato kay matud pa niya tong Domingo nga ang malangit ang makasudra gyud sa langit katong mga lagi kaning makabaton ining kakabos sa kasing-kasing, no, nga ang atong giunsa nato pagtan-aw pagtratar ang usag-usa kana kita mga hamtong na calculating na kaayo, no, calculating na kaayo maay na kita mo musukod base sa atong nahimo, base sa atong panagway, base sa atong pamayhon, sa atong makaya sukdo na nato ang atong isig ka tawo. Pero dinhi ning-ingon nga suway ko nagsukod ninyo ang akong kaugalingon, miingon si Jesus sa ebanghelyo. So gisukod nila si Jesus, anak raman sa ni Jose, anak man sa panday, tanawa dayon mo lihok na ning tao nga nagtuot nga kana kinsa man ni siya nga makahimo niini, diin man niya makatuon ni unsa man ning nabatunan niya, kailaman ta niya, no, over familiarity. So ay kunog sukod ko no, labaw pa sa tao ang Ginoo.
sa iyang kaayo, sa iyang pagkamapasayloon, bisan pag nasayop ta, ang ato mapaabot niya, ang kaluoy. Naunidot kayo ni nga itong pamalandungan, kaya lagi, kining mga measurements, kining mga medidas, no? Medidas, kining measurement, tanaw na to. Giunsa na to pagsukod ang tao, calculate ang tao, unya, atong i-calculate, suway na to ang Ginoo. Mapasaylo patas tao kung makasayop ta. Hantod ganit lugnanan, maingon nga di gyud ka mapasaylo. Managsuon, bisag managsuon pa, hangtod karon nagpabiling nagdinomtanay. Pero tanawa ang kaluoy sa Ginoo, matud pa ni David, doon na tayo mapaabot Diyos Ginoo. Lahi ra gyud kaayo ang Ginoo gyud, maghisgot ta og calculations pagsukod niya. So dinhi ato itugyan ang tanan ngadto kaniya ug sa atong halad unta dinhi Santos nga misa, walay lain ko dili kasing-kasing nga mahinulsulon. Amen. Atong tugutan ang Ginoo nga mao'y musukod kanato, nga mao'y muhukom kanato, kay aduna gayud kitay mapaabot gikan kaniya sa iyang kamaluluyon diha sa iyang anak nga si Jesus. Gipasaylo kita. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo tanan. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, maisugong musangyaw sa pulong sa Dios, o puyan nila kini sa tumang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga Kristiyanos, matinud-anong musangyaw sa pulong sa Dios, ngadto kanila nga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga misyonero, magmapailobon og dili kawadag paglaom, diha sa ilang pagsabot sa mensahe sa Dios, ngadto sa mga dili maabi-abihong dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, o sila nga nabugatan na sa mga palasunon sa kinabuhi, makakita sa talagsaong gugma, o pag-amuma sa Dios, pinaagi sa ilang nagpakabanang pamilya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga imundang isipon nga takos mapuslanon, alang kanamo, nga ang halang doon Teopelo kamumot. Mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kalinang tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan ablihi ang among mga kasing-kasing sa pagpaminaw sa imong pulong. Pasayloa kami sa mga higayon nga kami nagdumili sa pagpamati sa imong kamatuoran o pagsalig sa imong kaayo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampog kamo aron ng inyo, ang ako nga sakripisyo, dawaton na sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Duwa to nun taas Ginoo, sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usap sa kapuslanan sa tibok ng santos kasimbahan. O Ginoo, nagahalad kami diya sa imong mga altar, lunlun kasing-kasing nga mahinulsulon, ug sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo sa among isikataw. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang iyong mata. Santos nga mahal Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana
ang among pagdaig, ang among pagsimba, apan ang among maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mao'y imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon o kahimayaan. Nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga angheles o mga santos sa langit nagasangyaw kami duyog sa ilang walay hulong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini maong akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Ilabi na diha sa among mga ihalad karon nga mga balaang mga intensyones ng Santa Eucharistia. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit
sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Puno sa pagsalig sa kaluoy sa Dios ug sa iyang amahanong pag-amuma, mag-ampo kita karon. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, kinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita nato ang timaan sa itong pag-inig sa unay at ang pagtagad sa Dios kanato nato sa uban, kalinaw manaa kaninyo. Kalinaw. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ang ngayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang, umayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanato mo dawat niini. Amen. Bulahan ang nag-ilang, nanginahanglan sila sa Dios, kay ilaha ang gingharian sa langit. Bulahan ang mga maaghop, kay makadawat sila sa gisaad sa Dios. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinaagi nining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong buntag kaniyong tanan, maayong adlaw Miyerkules.